Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Ang mga babayi midali pagbiya sa lubnganan nga nangahadlok apan nangalipay ug nagdagan sila aron pagbalita sa iyang mga tinun-an. Unya sa kalit misugat si Jesus kadila og miingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Miduol sila kaniya og mihikap sa iyang mga tiil og misimba kaniya. Si Jesus miingon kanila, ayaw kamo kahadlok. Adtua ang akong mga igsuon ug paadtua sila sa Galilea ug didto makita nila ako. Samtang nanlakaw ang mga babayi, pipila sa mga sundalo nga nagbantay sa lubnganan na mauli sa syudad ug gisuginlan nila ang kadagkuan sa mga pari sa tanan nga nahitabo. Unya ang mga kadagkuan sa mga pari nakigtagbo sa mga punuan sa mga Hudiyo aron paglaraw sa ilang buhaton. Og ang mga sundalo gisubornohan nila og daghang kwarta og giingnan, ipanukilo ninyo nga sa pagkagabii ang iyang mga tinun-an miadto sa lubnganan og gikawat nila ang iyang lawas samtang nangatulog kamo. Og kung kini mahibaw-an sa gobernador, kami na'y mag-igo pagsulti kaniya ug wala na kamoy angay kabalak-an. Gidawat sa mga gwardya ang kwarta ug ilang gituman ang gisugo kanila. Hangtod gayud karon mao kini ang taho nga gipakaylap sa mga Hudiyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Si Jesus mianhi ug nagpakatao siya didto sa kaliwat sa mga Hudiyo. Nganuman tungod kay ang mga Hudiyo maoy gipili sa Ginoo nga iyang katawhan. Pero ang mga Hudiyo maoy mipatay niya. Unsay gigamit sa mga Hudiyo pagpatay ni Jesus? Ang bakak. Si Jesus naingon, ako ang kamatuoran. Ang gigamit sa mga Hudiyo ang bakak. Nga haron yun mo ipikto ang bakak, gigamitan nila kwarta. So kaning kwarta, ang iyag yung ligon kay gahom ani, kusog kay ning kwarta mo suporta og bakak. Saman? Too mo? Tanawa ng mga tao nga naghigugmag yung kwarta, mamakak gina. Maugtanang na ako yung mga mangumpisal na ko nga sige kong pamakak pa der. Nganon sige magkagpamakak, di man ko kalikay. Ngano man negosyante man ko. Nga kung ngano man dahil mutugan lang kas tinuod anang imong negosyo. Nisa di masata makaginansya dako-dako pa der. Mahinomdom ko sa ako sang inahan bambot na nalangit baka tong mama na ako. Matay naman to, may she rest in peace. Karon ra ba tong pizza 26 ang iyang death anniversary karong buwana. Maninda may des tabuan. Gikan go mis bukid go nga kanarang magbuta ibutang-butang ra ng karsada niya. Ako kay maggusto man ko ako una mahalin gid dayon tanan kay perting inita niya. Si mama kay iya mang pataguan ang kanang mga gabi o kanang kalbasa iyang pataguan diri sa kong luyo niya akong salipdan niya moingon des mama suki tiwasan ninyo kay tiwasono na ni tiwasono na di pay dagha sa kong luyo.
Kinig ingon. Pila man na. Kanina, kung alam ni, city lang ni. City, ano ba ron? Or G's lang ni niya. Siya, ay, trace lang na. Siya, uy, sus, maalkansi na gyud ko sa puhunan. Siguro na sa may puhunan na mas bukid nga. Mura man itong gitanong dito. Ano, naghisgot naman puhunan akong mama. Pero iya ditong teknik aron mahalin ba? Halin. Mamakak yun. Basta ka ng kwarta na gani atong higugmaon, mahimo gitang bakakon. Nya o gusto sa tang mamakak, gamiti ginag kwarta. Kaya kung di gina ni mo gamitag kwarta, mahibaw-an yung kamatuoran. Kanang mamakaka, nya di ni mo gamitag kwarta, mahibaw-an yung tinuod. Lagi. Panalitan ka ng imong naong nga brown, nga imo ng papution. Gamiti ginag kwarta, mintinon man na nimo, kaya di ka kamintin, mubalik man as tinuod. Ganang imong buhok, imo ng koloran, mamakak man ka na. Kinagamiti ginagkwarta kay kung di na ni mo gamitag kwarta mausap mo ng colors punuan mahibaw ang ginang kamatuoran gamiti yung kwarta di ba? Mo na gihimos mga Hudiyo gigamita nilang kwarta para mamakak si Judas o mo traidor ni Kristo sa dihang musulti nas tinuod si Judas kay nag-uol in town siya, nagihukmag kamatayon si Kristo, gilabay ni Judas ang kwarta ngadtos mga Hudiyo. Sa diha bang ni angko na si Judas sa kamatuoran, iyang gilabay ang kwarta. Kay ang kamatuoran, wa magkinahanglag kwarta. Ka na be, lingi ana imong tupad. Nina, sa man karon nagkinahanglan kag kwarta. Kinahanglan ganig kwarta pasabot wa na magpuyo sa kamatuoran pareha gud nang ako gining balik-balikon para di mo kalimot ningon ko ninyo basta mo ingon na ganing doktor nga dialysis na lang maoy makapaprolong sa kong kinabuhi or kanang chemotherapy mao na lang nay makapaprolong sa kong kinabuhi or kanang pagputol sa kong tiil mao nay makapapugong sa kong kinabuhi ayaw na lang. Ngano man, ang kamatuoran di ay patyuno na gyud ko. Nya, death is truth mana in our existence. Sa atong pagpuyuan ng kalibutan na kabahin man ang kamatayon. Nganong mo gasto mangyud kog kwarta para lang i-deny ang kamatayon. Na mamatay man gyud ta, maghasol-hasol ang gyud ko ninyo. Nya mag-assign din sila sa Brad Loloy kinsay mo angkon sa dialysis aning buwana, maingon dayon si Sister Faye Barino ako'y angkon balik 5 ka buwan. Nya human maingon dayon gastuha sa ning pader. Ug di pa lang ni pari, ug di pa lang ni mo hinungdan nga nakatukod tani kapoy baya og gasto. Kapuyon kay ana nya maghasol lang gyud ko nya maabot na sad ang higayon ingon sa sunod buwan imo ni Brad Loloy ha ana ikaw kafe sunod sa kang buwan ug makaabot pa ni Spader basta kapuya yang kamatuoran di ay padung na gyud ko sa kamatayon nganong lisod-lisoron pa man ang kinabuhi ayaw na ng therapy ayaw na ng mga kuang-kuan dia kana kung gi-declare sa doktor nga wa na gipaglaom pero ingon ang doktor ikimo ni natog ingon ani kadugayon na maulian ba yan ni Spader kay 80 pa may edad ani pero galisod na sa gugmarogod bahog na kaiglawas na amo ingon sa ko ayaw na lang mag-unsa magmaulian aron magkumong-kumong lang yapon ko ay nagpariha ko kalagsik ni Monsignor Sin Iriarte na perting kusuga mula ka lagsik pa kayo kana atiman nun tana kay lagsik pa man pero perti na sad gasungkod na sad ko ay na lang ang kamatuoran nga mag-adang gitag kawagtang aning kalibutana doon na di panahon nga di natakabati aning magsigig rosaryo din hikada kadlaon naglanog-lanog pa man aron ilang tingog ikakadlaon pero moabot yung panahon na magsigi na lang tagduaw sa haya ana o niya lain na ang magrosaryo tinuod bitaw na
Ada din na tinood. Kadaghan na din mga mananabtan nga gipanabtan sa lain ay nanabtan. Kanisang akong sige pamaligyag slat, maabot yung panahon nga di na jud ko kabaligya. Pero mayon tag mahalin o sa kurot o na tama pidok, ana hangyo lang na natos Ginoo. Panalitan. Ing kay ikaw pa der sige magkagbaligyag slats. Makakday ka. Na makakday ka. Nagkinahanglan magkagkwarta. Unsa man na? Sakto na pagkagamit o sayop? Kana, sayop na siya. Kay ang kwarta, basta imo na nang gamiton para sa imong kaugalingon, mamakakyog ka. Pero kung ang kwarta gamiton nimo para sa kaayuhan sa katilingban, kamatuuran ang iyang ipakita, ana. Nigingon na to, mutukod tag kumbinto, makita gina ninyong kumbinto. Pero mingon ko, para sa akong paginahanglan, maglisod na mo kakita. Basta mo sod sa akong bulsa, maglisod na mo kakita. Pero mingon, kumbinto, atong ipaayo ning atong ipalit na to aning yutaa, pila ka square meters. Kanay ko na itong gibuhat din matris man na ninyo. Itabang na to aning parokyaha, itabang na to aning maong community. Makita man na. Pero para na ganis kaugalingon, pagdipinsa, pagprotektar sa tong kaugalingon, kasagaran, ang bakak mo iyang isulti. Ang isulti ba sa kwarta? Bakak. Pananglitan ang bana, gusto niyang magtagbaw siyang kaugalingon, gamitan niya kwarta. Asa man niya ihatag ang kwarta sa iyang asawa? Di, makatagbaw din na. Dugay naman siyang giluod na. Ato na niya ihatag atong mga DC. Nauna, ang iyang buhaton, mo check-in din na siya hotel, niya contact na yun na cellphone. Come to this room. Ana. Mo sa na buhaton na mo, usahay. Kana kung kwarta na niya para na sa among kaugalingon. Abisag ka mo din Ana man. Bila na may pag-adto ako si pare. Ang sagot tayo dagana ninyo kanang kulikta putin dagana na ini ka Domingo gahapon ulikta na sadta. Unsay dagana ninyo mo check-in kung 5-star hotel. Nya tulo ka adlaw kay nag-day off. Nya kada adlaw lain-lain nga DC. Akong bayaran. Kibaw dayo mo. Wah, ngay gabot na ko dire. Matog dayon ko, di ko patugaw. Nga naman, gikapoy kay gikan sa day off. Nga nung mo day off man, kay kapoy kaayo ang pagmisa. Haron makarelax. Nga pag uli, natog lang yapon, kay gikapoy gikas day off. Yun hanggang ng tulo ka DC. Nga ako, hapit tabi ako ma-60. Di ka ni magkabali-bali akong hawak. Pero mahimo na basta na ay kwarta. Makapamakak kita. Muna, ang mga santos, sama ni karong santosono na to, Bishop Chupilo Kamomot, di dyo kumutuo nga wakto siya ay kwarta. Pero pagkamatay niya, sige sila't pangita o kwarta ni Bishop, wag yung kwartang nahibilin. Hasta pang iya mga igsusulob nga sutana gisiun. Kay hasta gani ang iyang singsing ibaligya ingon ana kapobre si Bishop dili oy. Bisag ari lang ta sa nya sikat ba yato siya nga pagka-obispo, may muwali nya daghan kay mangita niya, daghan gito mo request niya misa. Nya inigmisa anang obispo. Layo ra man kining amo daw. Inigbisa sa obispo ba? Oy, kaning amo, times 3, times 4, times 5, times 10 pagani. Mo'y dawaton sa obispo sa kamisa. Ang misa sa obispo sa amo, napo na nakamisa, usara na sila. Nga naman, bisag ka mo, misahan mo obispo. Pila may inyong ihatag be? Niya padersyano mo yung ato. Wow. Kwintahon ra ninyo ang gasolina. Mora na kwintahon na igo na. Pila man? 200
2,500 dako na kaya na Padre Siano man. Pero ang mumisa Bishop Ruben, Bishop Medipil, labi na Archbishop Palma, magkabuang kag kwinta. Magsige kag search, tagpila man diha. Nga naman, doon na may authority. Bishop Chopilo Kamomot, pinangita sa mga tao sa iyang panahon, way kwartang nahibilin. Kay ato din nahibawaan nga si Bishop siging lakaw kay ang kamatuuran sa kinabuhi sa usa ka pari o usa ka alagad sa Ginoo mao ang pag-atiman sa iyang mga karnero labi na gyud sa mga nanginahanglan. Ug mao nay testigos sa mga apostoles diri sa unang pagbasa, si Kristo nagsigig lakaw atiman sa mga tao apan gibudhian siya mismo sa iyang giatiman. Apan wa magpabilin dito, nabanhaw ug matod pa nila mikaon mi ug miinom kauban niya ug makatistigos mi nga siya buhi. Mao sa nakaron atong gipropose si Bishop Chopilo Kamomot nga mahimo siyang santo kay sayod ta nga buhi kanunay siya. Wa siya mapatay sa kwarta. Wa siya mapatay. Kwarta may hinungdan nga nung namatay siya. Kinsa man day nagpalit atong sakyanan. Diba kwarta? No, sakay sa siyang sakyanan. Nabangga mang sakyanan. Patay si Bishop. Naglakaw pa lang to. Masig dito mabanggaan. Puti sang layo akal-kal og lakaw. Una na may kwarta, kapalit magsakyanan, sakay. Patay na yun. Diba? Una, og naay kwarta, mamakak na nga naman, nindot kog sakyanan, secured na ko ani. Mao day na ihatag sa kwarta. Ninduta gud ni mo sakyanan, tagpila man brand new na, 6 million na. Ninduta ni sakyan mura manig dili mo untol. Kana nindot kayo. Bangga bitag 10-wheeler, nya ang iyang speed 120, muila ka nagtag 6 million. Bungkag ka. Kaning ako arang-arang ano man private plane, chopper, pagsakay ko Kobe Bryant tulilik bitaw da patay Kobe Bryant private plane, master pa kay nga pilot, sakay anhing JC Robredo, dive dias Masbate, patay ka po. Aligre pa kayo sila si Kuan, anhing President magsaysay, sakay eroplano gikan Cebu, enjoy kayo, dihara ni kuhunom sa Mount Manunggal. So kining kwarta mamakak ni, money cannot give security. Unsa may security nga ikahatag, ang maghatag na tog security, ang kamatuuran. Muna moingos Kristo, ang kamatuuran mo'y maghatag ninyo kagawasan. Sulay ragod ka ng mamakakang nya gamit kag kwarta, subornuhan nimo imong anak, ay sultis imong mama ha, na gikan ko sugalan. Pila may imong ihatag pa? 20. Ay, gatos kay dali ra nang mahurot computer. Tagaan. Sige, 200. Akan ni, ay sulti ha. Abote ka din man as papa ninyo dong nilakaw diri. Uha mo diharagin na. Ito dahil sugal dito kipat-kipatas mataba nagitagaan naman takong bakba mausa na ang mga sundalo nakakita sa nahitabo nanguro gani sila sa kalisang pagkaabli sa lubnganan pero karon sige sila pamakak nya reliable biya sila kay sila may nagwardya dito ug hangtod karon ni ani ang duwa sa bakak. Kini lang atong hustisya sa atong katilingban. Kating binakakay. Kana lang mga abortion ron na pila to? Year 2021, 73 million ang gi-abort. Unsa may pasabutan ng abortion? Mugasto kag kwarta para patyon ang bata sud sa imong tiyan aron dili mahibaw-an, aron dili maghatag og future problem. Namakak na ka, nawa kay anak, pero ang tinuod naa kay anak, gipatay lang nimo.
Muna nga dunay namumpisal na ko karong atong Holy Week na 14 niyang hilak. 72 years old na siya. Nag-abort siya, 16 years old pa siya. Kaya haron di mahibawan sa iyang ginikanan. Pero 72 years old na siya, gitorture pa siya sa maong bakak. Oh, daghan kaya na, ipang torture. Kami sang mga pare, makahimo maging pamaka, pwede mami mag-uyab-uyab. Ako, pwede yung kayo. Sus, pwede hagyod. Pero inikwinta na ako. Tayo sa nga mo, kwinta ko ba? Ato ko hotel, kaning babae nakagusto na ko, akong ingnon, ato lang takita dito. Kinsa may makasakop. Di ba? Sus, magunahon naman ko, pastilag, maglinog. Anya, malusno ba? Anya, wak dyan ko'y sinina. Naapagin sa ibabaw. Inig ukabs bako, hala. Inig anak, hala, si Kuaman. Kinsam ning ko, ay si sister, ay sus. Masakpan man na. No? O niya, moingon dayon, masa ng media, inig ko na ng media, kanang inig rescue na ang mga nalusnuan, ang mga building, naaman ng media, gasunod man na. Front page dayon. Pari sa San Vicente. Sige, baligyag slat. Gigamit. Ginoo ko, mas may pag-ari ko mamatay sa kong kwarto Ari ko diri malusnuan kaysa adto ko malusnuan dito. Ma-imagine ninyo? No? Di kaya Or masunog ba? Masunog ba? Yung magkaratol-ratol man mudagan ang pare gabrief. Astang uwawa ka. Ako, mo sa kanang sunog, malikayan din. Mo na akong ihadlok sa akong kaugalingon. Isa ayaw na lang dito. Dito na lang kas bukid. Kana bang payag? Kamu raman dito. Sige ko kunahona sa akong pangidaron ba? Pastilan inighibon ako na atakihon. Atakihon ba? Di magkabuang gitong pangitag ko. Masakpan lang yapon. Lisod kayo mo gasto ta. Nga gaunahon na sa ko. Pastilano ang ako ditong igasto ang akong adtuan. Gikan in taos kolekta. Ang nigasto kog dako para magpakasala. Nga ang kwarta nga akong gigamit isipari gikan sa mga tao nga nagtuog Ginoo. Di ba? Doon na dekoroy kwartang ako. Wow! Kolekta na tanan. Muna ibalik ko sa simbahan. Hapyod lang sa mata, hilak-hilak ginagmay. Di na gidita pwede mo tilaw, Lord. Ginoo, inig-abot lang ni mos langit, di ay daghang anghel diri. Diri pag-enjoy this langit kana kon malangit ka. Muna, let us be careful about money. Gamito na to ang kwarta para sa pag-alagad sa katilingban. Mahimo sa na siyang powerful tool aron mugawas ang kamatuoran. Pero gamito na nato ang kwarta para sa atong kaugalingon. Mahimo na siyang powerful instrument para sa bakak. Gilingian ay mong tupad. Inaganahan pa kang mamakak. Ganahan pa kang mamakak. Gastuhi kwarta. Sige, manindog na ta.